Naunsa naman yung panahon oy. Dili naman ni mohawa sa tuwang bagyo. Tanawar ko ng palibot oh. Perte na pong nitngita. Naging adlaw, naglinaw nga nagpakuha ang isda. Karon gipatilaw magpila ka adlaw. Luoy pud sa tunga mananagat ani oy. Pero sige lang, laban lang gyapon ta sa atong pagpaningkamot matag adlaw. Kay pamilyado man ta mo na mangita tag paraan. May buntag mga tats no. Nade ta karon sa tong balay. Kay di ka tag-pisport ganiha. Ni ulit na lang ko kay may tarong dunggo, gamay ra mong isda ganiha. Moto nga ni adto na lang ko sa may market 1 kay naa dito ako mga amigo naghabo og bangsi. Ubay-ubay pud lang mga dunggo ganiha, mga siyam siguro ka bangka. Munang naggrasyahan man sila, nagpadikit ko dito og dito ko nangayo og mauni ang ilahang gihatag sa ako Mao din ni mga bangsi gipanghatag sa ko mga amigo mga tatso. Napoy lapis gamay dito og bunggok. Kulong dagko nga bangsi. Perte ra bang lami sugbahon ni. So mao na karon ang atong sugbahon og kini kilawon pud nako ni. Tan-awang gihatag sa kong amigo. Ubay-ubay pud no. Mao na nga ang atong amigo ato pud nang tarungon kay para tarong pud ang ilang pagtagad sa tuwa. Gapakita man tag kamayo, so ano hibalik yun as imuha. Mao na ang atats ato nang sugbahon tapos kilawon kay maurot taon na akong sudan karon. Nya, wala sa to, ato na ning lutuon. Flying fish. Mao nang ato nang ibali atong sindog badra no. Kay basi mapagod kay dili ra ko gusto ka nang ogagod kayo. Lahi ko magsuba ka ng pinamalasado jud. Na medyo basa-basa ba para lami pud sa kaunon. Kay mga tats, muna din akong gihimo kurong adlaw na ako tong gihatag dito sa akong amigo ganang nga bangsi. So ang akong gihimo, akong gisugba, human giprito, to gikilaw. Puro ni mga bangsi mga tats kay wag dili choice ani no, dili sudan pero bisag ngani ni ato gyud pasalamatan ang Ginoo kay grasya man ni di ba? Pasalamat gyud punta nga nalibre ta sa sudan nga ingani. So ato nang sudan og kilaw. Tanawar ko na to'y tsura draw, puy-puy kaayo. Muna epekto sa wala income. Pero bisag wala tay income nakadala gyud pud sudan non, pero lain jud tong wala tay kwarta kaysa naa tay kwarta. Kay makapalit man ta sa tumagusto di ba? Alang dili man napalito ang bugas diya, lamas diya, suka diya, uling diya, oron sa panasa panibalay nga kinahanglanon lalo na mga anak mga ayo. Unang kinahanglan pud nato ang kwarta bisag gamay lang. Kay para natay ibalon sila pag eskwela nila og mga bayronon diri nga kuryente, tubig, tanan o sa mga kinahanglanon di ba? Ana lang na siya. Unya, mga wala ta. Berarti crispy agad. Unya mo lang to. Kita na ba sunod panahon? Sa itong mga sunod pa na ito panghimuon. Salamat sa inyong pagtanawa. Mga unday tanin niyo otro.